Yo, para sa mga nidako sa dalan, sa simpleng kinabuhi, walay wifi pero ligon ang panagigalay. Sa iyong mumata, gawas dayon sa balay, bitbit ang teksto, tirador sa kamot, pirmi-pirmi tumbang preso hangtod sa hapon. Bisan hugaw ang tsinelas pa dayong gihapon. Walay cellphone pero kompleto ang barkada sa kanto, magtapok, hangdod katawa, anime kada hapon, magsinggit sa TV kung mapildi si Eugene, murag apil food me, cassette tape, nagtuyok sa kara ang radyo, i-rewind gamit lapis kung maguba ang audio. Simple ra sa una pero grabe ka sa bisan walay kwarta, puno sa handumanan. Bisan nilabay na ang panahon, dili gud mawala ang kagahapon. Mga pahiyo magsinggit sa kadlanan, magpabilin sa kasing-kasing hangtod. Panahon walay kahadlok mo katawa, bisan simpleng duwa lang sapat na. Mga damgotas kaayo murag sa panganod, o kawaban ng barkada, hangtod mo gawas ang kahayat. Dagan lang hangtod kapuyon, bisan sa mara ng tuhod o kiragi hapon. Mga handumanan na dili mapulihan, sa bisan nun sang uso karong panahon. Ano pagkukuan sa ngit-ngit kung brownout sa gabi, iistoryag multo samtang nangurog ang katapat nimo. Mahapak og tsinelas kung maulahi ug uli, pero pagkaug maduwa na pud sa kasada. Nokia ringtone ug text nga GM, astig nga porma bisan simple ratan ahon. Computer shop human sa klase, Counter Strike ug run online sa matag eskina. Walay social media para magpasikat, respeto ug tinuod nga panaghigala ay ang sikat. Maohang tod karon dalagi hapon ang malipay yung adlaw nga dili mapulihan. Bisan nilabay ang daghang tuig, nagpabiling gihapon ang mahandumanan. Sa kagahapon nga naghulma sa karon. Panahong walay kahadlok mo katawa, bisan simpleng duwa lang sapat na. Mga damgo taas kaayo murag sa panganod, hoba ng barkada, hangtod mo gawas ang kahayat. Dagan lang hangtod kapuyon, bisan sa mara ng tuhod o kay ragi hapon. Ug samtang mo tingog kining kantaha, murag nibalik tanan nga istorya.